1TV Patrol. Balik sa mga balita sa 1TV Patrol. Laing ayudang pinansyal na dawat sa mga nasunugan sa Uzamis. Nakadawat og ayudang pinansyal ang 8 ka mga pamilya sa Uzamis nga dili pa lang dugay nasunugan. Sila si Mayor Indy Waminal o Governor Henry Waminal, ang personal nga mitunol ngadto sa mga recipient uban ang mga council member nga gipanguluhan ni Vice Mayor Simplicia Neri. 55,000 pesos ang kinatibuk ang kantidad sa kwarta ang nadawat sa may 8 ka pamilya. 25,000 pesos gikan sa Asenso Uzamis Administration, 10,000 pesos gikan sa Kapitolyo, 10,000 pesos gikan kang Congressman Ando Waminal, ug laing 10,000 pesos gikan sa pribadong pondo sa pamilyang Waminal. Apan ang pamilyang Gudis sa barangay Tinago nga biktima sa sunog dili pa lang dugay, gipun-an sa City Hall og 30,000 pesos isip burial assistance nga sa programa sa Asenso Uzamis gumikan kay kining pamilyaha mikalas og 4 ka kinabuhi sa nahitabong trahedya. Kining pamilya mao kini ang nasunugan ni adtong Abril ug Mayo nining tuiga gikan sa barangay Gala, Lipusong, Labo, Gutukan Jut ug Tinago. Ikalipay kaayo sa mga pamilya nga biktima sa sunog ang ayuda nga gipadangat sa Asenso Uzamis sa Segundo Distrito ug sa Kapitolyo kini taliwala sa insidente nga ilang nahiaguman. TV Patrol. 1TV Patrol. 1TV Patrol. 1TV Patrol.